Pag naagay mingon nato nga, rich na ka Ma'am Eli kay daghan man ka customer. O nya daghan pa jud kag followers. Kana nga statement mga day, mangurog jud akong bilahan anak mga day. Magpalpitate jud akong fallopian tube. Una na ko pangutana. Ngano mang mas naswito pa ka sa akong estado kaysa nako nga ako ay gadalas akong kaugalingon. Nganong nakabungat man kag polong nga rits, hindi man po maklaro sa hitsura sa istorya. Unay nakadaot. Kaya kung mauna tayo patuo sa mga tao, nga kwartahan ta, o niya sa tinuod ka kinabuhi, pobre ta. Kuyaw ta sa tulis, anak ma'am. Kuyaw tas panghulam, anak. Hul man tag kwarta. Kaya nadungog tang dato kuno ta. O niya, pagpanghulam mo, kahatag kay otro pong walay kwarta. Ang utang pirting dagana. O sa may resulta. O di, magkaaway mi. Magkalales mi. Kaya mayon man siya nga, kwartahan man kuno ka. O, ngano ni gamit man kag kuno kung di pa kasigurado. Muna ni chat ko ni mo. Kaya manghulam ko kwarta. Tarunga inyong desisyon. O nagmingon ka nga daghag customer, mis kag unsa nga negosyo day. Tag-iyahan man ka og mall, tag-iyahan man kag resort, dagko nga restaurant, naaman kay negosyo, di po ka makaingon nga dato na dayon kay daghag customer. Ultimo manggali ang mga 5-star hotel. Magproblema mangani kay dili ka target og sales sa usa ka adlaw kay naoy adlaw nga mingaw. Kami na hinuon nga rakitera. Ikumpara nimo anang 5-star hotel nga halos kada adlaw na ay customer. Magaguol pa mangani kay dili kaabot sa sales og sa ilang kuta. Mainon sa una man laman ng mga rakitera. Palyar tag tulo ka adlaw walay trabaho. Trabaho tag duha ka adlaw, palong na pug upat. Naay duha ka adlaw. So sa ka bulan, pila ra man tawo nang trabaho. Hindi po magpareho ng sweldo. Kaya depende po sa patrabaho. O di ba pareho na ninyo? Fix man na inyong sweldo. Oh, hingutang lang mo. O mingon pod nga ay daghan magkag followers. Maunang dato ka. Sus ko, og tanang followers, mulantaw lang sa akong video. Kana lang, maingon ko nga, kani, dato gyud ko aning kalakiha. Ultimo, mag-live, taang mulantaw, out of 500,020 followers, 70-80 ragay ng mulantaw. Asa magkanikuhaan ang concept? Nga pagdaghang customer, pagdaghang followers, dato na dayon. Pagka na lang, way. Naka-rugby, mampudag, way. Munang di ko ganahag mga tao, ngayon ana ang klase sa pangutok. Di kakabalo og giusa nila paghuna-huna. Sama ra po na sa mingon nga, abroad man na siya. Dugay naman na sa abroad. Milyonaryo na na. Daghan na nagkwarta. Kaya naguna ka to, balik-balik sa abroad. Lapas. Oh. Maunay pananaw sa mga tao sa palibot. Wagod sila gahuna-huna. Kakanang imong net pay, katapusan sa bulan, konsumo para sa pamilya. To apatay mga utang-utang, mga balayran, di apatay mga plano, mga project. Pagkahuman ato pang maintenance. Oo, nalaw tag maintenance kay mo kaon matag kada adlaw. Budgetan pa ng mga konsumo unsa pa. Siyempre pagwapa pud ta. Mula patag magamay. Arag na anak kong lusyutan kay. Goy daghang istorya dato ko dito. Muna kini nga mga tawo
Ngayon ana og mindset, mao maguna sila nagdalag kagubot sa atong kinabuhi. Oh, abroad ka. Tuwa kas dato kay nga lugar sa kalibutan. Ilang huna-huna kay tuwa ka didto, kwartahan na ka. Wa man po sila naghuna-huna og nangutanas ilang kaugalingon. Unsa imong obligasyon? Oh. What if siya may klase sa abroad nga mudo pa og pamilya, mudo pag mga igsuon, bahala wa na mabilis kaugalingon. Basta tibuok pamilya salbaron. Sao man ang pagkadato? Unya ngano maka-create din sila kagubot. For example, sa inyong barangay, mga marites, ila man ang ipabalo nga, dato na siya kay abroad. Tanawa ng Facebook, sige laag-laag. Kwartahan, yun na. O, nakapabalay. Nagpalit bago na siya sa lakyan. Daghan nagkwarta. Human ay magasugod. Dahil mag-connect-connect na tanan. Kay daghan na magkagkwarta kuno silang pananaw. Di, mag-iyahay nagpangumusta. Mag-iyahay nagpanghulam o kwarta. Nagdi kakahulam, uli ragi hapon tas mahimo tang dautan. Mayon tatag makasilingon tag mingon ba ay abroad na siya pero siya man punta na gagasto gud sa ilang pamilya. Tanan dihang mga proyekto iya mangguna tanan. Napa man nagisuportaan nga igsuon nga ga-eskwela. Nya sa ilang lugar pod kung dako silang income, ang ilang currency mo po ilang gigamit ito gasto-gasto. O dako lang kay pag-exchange sa currency sa Pilipinas, mudako ang value. Mautang makasilingan tagingon ana, no? Dili gyud ipabulalat gud nilang dato na kay abroad, kwartahan na kay abroad. Labi na kay pag-uli nimo sa Pilipinas kay daing bakasyon nimo us ka semana. Nyawa nimo na dati buok pamilya pati mga barkada. Mga silingan pa nimo mga marites, ganahan pong mukuyog mis kag silingan ra. Nga minatay, kami pang bunalag palakol. Di ba? Mga itchigana! Lagot ko. Bitaw ang bottom line is, wad anang huna-huna nga ingon ana. Before ta mo sulti, before ta mo komento sa estado sa usa ka tawo, i-double check po nato ginagmay, no? Huna-hunaon po nato sa makadagham nga kung ako, ipanabi na ko siya, nakwartahan siya, miskag dili tinuod, unsa ka high epekto ani. Di ba? Mag-advance thinking ta. Di kay unsa ka katol ng imong dila, unsa mga pulong tumoy sa imong dila, nang diwa-wa nimo, ipanabi nimo, so nag-create ra kag kagubot sa kinabuhi sa usa ka tawo. Kay imong gipatuo ang laing tawo, nga kwartahan ni siya, niya sa tinuod, may kwarta pero naghan pong obligasyon ang tawo. Tarunga! Tarunga! Ha? Klaro! Bitaw. Love! Bata na rin dapita kang dili. Oh, kabalo na ka sa mahitabo ni mo. Di ka kaihis 5 ka semana. Char lang mga day! Laitan ako nyo mga palopian chop.